Filipos Kapitulo 2. Ang pagpaubos ni Kristo. Busa, kung nakapalig-on kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo ug nalipay kamo diha sa iyang gugma, kung may panaghiusa kamo diha sa espiritu ug may gugma ug kaluoy sa usag-usa, awhagon ko kamo sa pagbaton sa managsamang katuyuan o huna-huna o sa samang gugma aron mahingpit ang akong kalipay. Ayaw kamo pagbuhat, bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Pagpaubos hinuon kamo o isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Pagtinabangay kamo o dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kakaayuhan. Angay ninyong batunan ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod og nahimong usa ka ulipon. Nataw siya sama sa kasagarang tawo, nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, og gihatagan siyang ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa, mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesus Kristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Nagdanag ingon nga mga suga sa kalibutan. Busa, mga hinigugma, kay nagmasinugtanon man kamo kanako sa dihang uban pa ako kaninyo, labi pa gayong maayo nga magmasinugtanon kamo kanako karon nga layo na ako kaninyo. Padayon kamo sa pagpaningkamot uban sa kahadlok ug pagtahod aron sa paghingpit sa inyong kaluwasan. Kay ang Dios nagbuhat kanunay diha kaninyo aron paghatag kaninyong tinguha sa pagtuman sa iyang kabubuton. Buhata ang tanan sa walay pagbagulbol o pakiglalis aron walay ikasaway kaninyo ingon nga hingpit nga mga anak sa Dios nga nagpuyo sa katilingban nga hiwi ug dautan. Kinahanglan nga mudan-ag kamo taliwala kanila sama sa mga bituon nga nagsidlak sa kalangitan, samtang gitanyag ninyo kanila ang mensahe nga naghatag sa kinabuhi. Kun himuon ninyo kini, aduna unya ako'y katarungan sa pagpasigarbo kaninyo inigbalik ni Kristo, kay kini magpakita man nga ang tanan kong paningkamot o paghago wala di ay makawang. Ang inyong pagtuo sama sa usa ka halad nga sinunog ug ang akong dugo sama sa bino nga ibubo ngadto sa maong halad. Kun ingon ni ana magmalipayon ako ug makigduyog sa kalipay uban kaninyo. Sa samang paagi kinahanglan magmalipayon usab kamo duyog kanako. Si Timoteo ug si Epafrodeto. Nagsalig ako sa Ginoong Hesus nga ikapadala ko si Timoteo nga naa kaninyo sa dili madugay aron madasig unya ako sa mga balita mahitungod kaninyo. Wala ako'y laing kauban sama kaniya nga tinuuray gayong nahingawa kaninyo. Ang uban naguna-una lamang sa ilang kaugalingong kaayuhan dili sa mga katuyuan ni Hesu Kristo. Ug nahibalo kamo sa iyang katakos kay sama sa Amahan ug Anak, nagtambayayong man kami
sa pagpalambo sa ebanghelyo. Naglaom ako nga ikapadala ko dayon siya nganha kaninyo, inikahibalo na nako sa akong dangatan diri. Ug nagsalig ako sa Ginoo nga makaanha gayud ako kaninyo sa dili madugay. Nakahuna-huna ako nga kinahanglan papaulion kung nganha kaninyo ang atong igsuon nga si Epafrodito nga akong isig kamagbubuhat o kauban sa pakigbisog nga mao'y inyong gipadala aron pagtabang kanako. Nangandoy siya sa pagpakikita kaninyong tanan. Naguol usab siya pag-ayo tungod kay nakabalita man kamo nga nasakit siya. Tinuod nga nasakit siya ug hapit gani mamatay. Apan naluoy kaniya ang Dios ug dili lamang kaniya kundi kanako usab ug giluwas ako sa labi pang dako nga kaguol. Busa, labi pa akong nagtinguha sa pagpadala kaniya nganha kaninyo aron malipay kamo inikakita ninyo kaniya pag-usab og aron dili na kaayo ako mabalaka. Busa, dawata siya uban sa dakong kalipay ingon nga usa ka igsuon diha sa Ginoo. Tahuran ninyo ang mga tawo nga sama kaniya kay gihalad niya ang iyang kinabuhi ug hapit gani siya mamatay tungod sa gipabuhat ni Kristo. Gihimo niya kini aron sa pagtabang kanako sa paagi nga dili na ninyo mahimo.